Usa ka sugbanon o proud bisdak ang milangkat og kampyonato sa international nga pamuksing nga si Ray Kaitom Jr. Ato siyang ilailahon sa kwento ng Pilipino. Ako si Ray the Future Kaitom Jr., bagong champion sa WBC Asia Minimum Weight Division. Ang kontra taga Indonesia si Franz Palou. Ako siyang itumba sa second round, knockout. Akong kontra, experienceado kay daghan naman sa duwa. Nakaduwa na po siya o mga championship, pero ako ra siyang gipildi kay salig mo sa akong kagalingon nga mas kusog ko niya. Akong inspiration, akong family mao ni naghatag ng kusog taga-adlaw sa training o trabaho. Akong ika-advise sa gustong mosaksis sa press ka na ako, lisi may mong champion o ganang mga boxer nga bagong tubo, disiplina na dyan, practice og mayo o salig sa imong kagalingon, salig sa Ginoo o likayin na inyong ang bisyo. Kaya kung namoy bisyo mo, dyan ay maguba ninyo.